Ay di ba na pwede yung nana, di mo reklamo ka, kay naman ka diri sa among pamuyo, God. Ha? Ano man, di na ka pasuko, kay papaulion ta ka. Pasuguan sa ko, be. So kay siglumlo ba na kwarto, Deb? Hugas ka na plato, be. Ako sila ka sa kwarto, hugas na, be, kay aron. Mapuslan po ka. Sige na, maglumlo man ang kwarto. Kajutsa. Ibutan sa dada diya ka na pag-ulang sugot mo. Basta sa. Kuha sa ko itong mga nilabhan ka dyan. Itong mga nilabhan ba? So, isang kalot-kalot si mulo. Ha? Wala. Labihin na, ha? Laban. Bakasyon mga dere. Di butan sa dada bikin. Apa, isa. Ano mo sipat? Ganun, tipat-tipat para gulbing. Murag sipat ka ba? Ha? Ha? Ano? Ha? Murag sipat ka ba? Iapila lang itong hugas itong kuan, be, ka na, be. Iapila hugas ka ng mga kaliro, kana. Iapila ito. Ha? Ay, iapila isa ka na sulod. Tanawa sa doon, be, hinlo ba ni? O hugaw, di. Apila. Oh. Ha? Tarungan na hugas, ha? Sige po na mo, lumauro po na ni mo. Oo, nairo, oh. Nairo. Itong na kuan. Itong kundi ibutang na lang dito ko. Ibutang na lang dito, nairo, tilap-tilapan na. Sagbutan na pagkain na diri, eh. Panilig sa dibi. Panilig sa kadyo. Sagbut mong kayo. Ito, tanawa kung binutangan mo sa kaha, oh. Siya, panilig sa. Balikat, o niya. Siguro dito. Dito, ipahingo ng imong sinilihig sa. Kuha, nagtapok. Ay, ikaw, rabi, magbuot. Gitudluan ka kung sa pagpanilig sa mama, wala. O, maigo na ka, ha. Mahugawa na ka. Saan mo na matala ni masuri ka balom na trabaho sa ila? Kano imo man nagitapok diha? Dito na dito. Dito. Kay wag siguro mo glum-glum sa kwarto, bakasyon mo diri sa ko. Di mo na pwede na diri sa mua nga magsigirag tago ng kwarto din. Sige, lumlum man ang kwarto. Pero nga silig. Balikat to niya, ha, hugasi to dito niya, ha. Hugasan. Nya kadto pa, oh. Tumasa ina, oh, naglawit-lawit. Sama na, eh. Ayaw, dali, butang. Dali. Dia. Budget to ni mo sabon ng labakaw niya, ha? Kakajot sa deho, manakawag sileg. Palit sa tubig dito, be. Tanawa daw dito na pabay tubig sa sulod. Tanawa sa ito sa mga rip ka na pabay sukuan ka. Palihog ka. Sumalate. Siyon sa mga nate? Si Genesis, guys. Yung siguon. Kita ka natulog to. Siyang pulya. Kita ka busy kitog cellphone. Unsa man ka? Ikabi yung bakasyon dre. Lisod pag kayo dili ka nakusuguan. Yung bakasyon biya ka dre. Dili po dako tanan ti eh. Nga naman di reklamo ka? Reklamo ka? So dilag reklamo ka kay papaulion ta ka. Palit dito tubig sa kaw. Kutong galon dito ka. Reklamo na ka, ha? O, di sukli, oh. Di kwarta, oh. Uli sukli, ha? Bisig ibo po ng kupit-kupiton. Te para kung mag-istorya tao sa banasuko, kasugoon ka? Wala eh. Lahat, kinakota na nun. Genesis, yung kuwan. Ay di ba na pwede yung nana, di mo reklamo ka, kay naman ka diri sa among pamuyo, God. Ha? Ano man, di na ka pasuko, kay papaulion ta ka. Sugo ko na. Ha? Sugo na. O may, nagkasnabot ta. Palitog tubig ka. Tubig. Di kay ka, reklamo ka. Pag na dire, dili mo reklamo.